may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala. Kamo nagapaminaw karon sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tuluman usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sinihigala Brother Live Claves. Okay, magampo ta mga higala. Amahan mo nga nasa kahitasan sa mga langit. Nining kabuntagon sa unang adlaw sa simana. Ani akmi o Dios nagaduol kanimo. Dako ang among kalipay sa pagpasalamat kanimo tungod sa pagluwas nimo sa among kinabuhi, sa mga mayong panglawas nga imong gihatag kanamo. Og salamat o Dios sa mga panalangin og nining mga taknaa nagahangyo kami kanimo nga samtang karong buntaga among tun-an og mapaminawan namo ang imong mga bililhon nga mga alawiton og mga pulong. Tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu imong ihatag sa matag usa kanamo aron mabuksan ang among mahuna-huna og among kasing-kasing aron kini maandam sa pagsabot og pagdawat sa kamaturan nga among makinabuhian samtang kaming tanan nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Tabangi kami o Dios sa pagkinabuhi subay sa imong kaubuton kay mao'y among gihandom makamintanan mga luwas. Nining kabuntagon, nagaampo kami kanimo sa pinasahi. Tungod kay duna kay mga kaanakan karon nga nagapamati sa imong mga pulong dinhi sa radio. Nga aduna sila gihambin nga mga balatian sa lawas. Ang uban na ay mga maintenance, ang uban na as mga tambalanan. Naghangyo kami kanimo nga duawa sila o Dios nining kabuntagon. Hikapa sila nga mahibalik unta ang ilang normal nga maayong panglawas. Panalangin ni ang mga tambal nga ilang ginainom. Tagaigahom sa pagtangtang sa ilang mga sakit. Nining kabuntagon, nagaampo sa kami kanimo sa mga
anak nimo nga dunay mga gihambin nga mga problema sa kinabuhi, dunay problema sa pamilya, family trouble, tungod kay ikaw man ang Diyos sa kalinaw, hinaot pa nga imong tagaan o kalinaw ang ilang mga pulianan. Ang uban na ay mga financial problem, naghangyo kami kanimo nga ikaw magasangkap usab sa ilang mga pagpanginahanglan. Nagaampo sa kami karong buntaga alang niini nga DYCM nga maoy nahimong galamiton nga mapalanog ang imong mga pulong madunggan sa makatawhan sa tibuok kalibutan. Hinaot pa nga ikaw magpanalangin niini nga radio station. Ihatag ang mga maayong kondisyon sa makahimanan niini. Nga unta maayo ang kondisyon sa tanang panahon, aron sa tanang panahon madungog sa makatawhan ang mga mensahe nga mapuslanon sa tagsa-tagsa namo kamakinabuhi. Nagalaom kami nga imong patalinghugan ang among pag-ampo karong buntaga. Kining tanan among gitugyan, gisalig og laomang madawat sa ngalan ni Ginoos nga manuluwas. Amen. Okay, good morning no sa tanan nga mga kahigalaan nato karon. Nagbinugtong taron dinhi sa atong programa tungod kay ang ato nga partner si Brother John Dihito wala gyud makalugar sa pag-ani dinhi tungod kay naa siya importante atiman siya sa iyang mama nining taknaa. So nag-inusara taron dinhi sa ato nga programa. So pwede mong makapadangat mga kahigalaan o mga mensahe, pwede mo text sa ako nga number, pwede sad sa comment section na to sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Pwede mo makapadalag mensahe gala na abubong mga greetings, birthday greetings ba, mga anniversaries ba, o uban pa mga okasyon sa kinabuhi. O niyang namoy mga pangutana, mahimo nga inyo nang ipadala sa diri, ato sa nang gahinan o niyang panahon nga ang inyong pangutana maoy atong tagaan og pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, unya atong giawhag atong makahigalaan nga atangin ninyo ang pangutana nga mo'y atong tubagon karon kay tagaan sad mo nako og higayon nga mapabati po ninyo ang inyong mga dugang tubag ngadto sa makahigalaan nga nagpadala og mga pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome. Okay, sa pagpadayon ngadto sunan higala, maminaw ta og mga huni sa mga awit no, mga alawiton nga makapadasig sa matag usa nato diha sa pag-alagad ngadto sa atong Ginoo. So naay mga awit nga atong ipadungog alang sa tanan. Okay, ato ni pangitaon ang mga awit higala nga atong ipadungog no. Okay, ato ni tan-awon. Okay, yarang awit higala atong idalit alang sa tanan nga naminaw karong buntaga sa ato nga tulumanon. Okay, ato ni tanawan ni uban dinhi kay okay. Ato ning pangitaon mahigala kay okay. Nahisala ako sa dalan sa atong Ginoo. Apan karon ako nahibalik kay si Jesus sapit na mo balik. Magligon, magligon, magligon na
nato makiguban. Musidlak, musidlak, musidlak sa katawan, na wala pa sa kamaturan. Ako karon nagmatino-manon sa iyang mga kabubuton. Kay mo abot daon yang panahon, nga kitang tanan pagaguhaon. Maglikon, maglikon, maglikon ang tanan, kay si Jesus nato makikuban. Musidlak, musidlak, musidlak sa katawan, na wala pa sa kamaturan. Maglingon, maglingon, maglingon ang tanan, kay si Jesus nato makikuban. Musidlak, musidlak, musidlak sa katawan, na wala pa sa kamaturan. Aron mo sab sila may kaluwasan, maglingon, musidlak ang tanan. Kung mubalik na ang manluluwas na, igsuunan dam ka ba? Sa pagsukat, pagsinggit, aniyan na ang ginapaabuta. Ikala ayaw na pagluha-luha, ang takna hadul na. Mga tinaguan nga kasalanan, susulan ang tanan. Suburan sa kaluwasan, nasulbaran sa kagulanan. Urang tubag sa mga panginahanglan, sa sinugan sa kampuran. Pasayloan kami, Jesus, sa tanang mga kalapasan, na nabuhat ng kalibutan, o kasi sa kautawan. O Jesus, suburan sa kaluwasan, nasulbaran sa kagulanan. Ugang tubag sa mga panginahanglan, sa sinugan sa kampuran. Pasayloan kami, O Diyos, kaya ron tapos musunong sa imong manumong sa puloy ang langit mo. Isod ko, mabago kita Ang tao'y nilalang ng Diyos upang sa Kanya'y sumunod. Ang anak niya'y nabayubay sa krus upang ang sala natin matubos. Bawat tao sa daigdig may
nangangailangan. Bawat araw sa ating buhay, ipaglingkod ng lubusan sa ating Diyos na siyang lumalang at sa ating kapwang nangangailangan, at sa ating kapwang nangangailangan, at sa ating kapwang nangangailangan. Bawat tao dito sa mundo may iba't ibang mga pagsubok. Marami ang dinagdagan Dinagdagan sa landas ng kaligtasan. Si Jesus ang ating kailangan. Si Jesus ang ating sandigan. Ang lahat ng ating kailangan. Kay Jesus mumakamtan. ang nais ng bawat puso ay makaya ang mga pagsubok. Ito hindi natin magawa kung si Jesus ay wala. Si Jesus ang ating kailangan. Si Jesus ang ating sandigan. Ang lahat ng ating kailangan. Kay Jesus mumakamtan. Si Jesus ang ating kailangan. Si Jesus ang ating sandigan. Ang lahat ng ating kailangan. Kay Jesus mumakamtan. Ang lahat ng ating kailangan. Kay Jesus mumakamtan. And the sun shines bright, the clouds have Savior said, whosoever will may come with him to stay. Whosoever surely meaneth me, oh, surely meaneth me. Whosoever surely meaneth me, whosoever meaneth me. Oh, what wonderful love, oh, what grace divine, that Jesus should die for me. I was lost
Lost in sin for the world I pined, but now I am set free. Whosoever surely meaneth me, oh, surely meaneth me. Whosoever surely meaneth me, whosoever meaneth me. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me pure within? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Glory, glory, thus I sing, nothing but the blood of Jesus. All my praise for this I bring, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Not now, but in the coming years, it may be in a better land. We'll read the meaning of our tears, and there sometime we'll understand. Then trust in God through all thy days. Fear not, for he doth hold thy hand. Though dark thy way, still sing and praise. Sometime we'll understand. God knows the way, he holds the key. He guides us with unerring hand. Sometime with tearless eyes we'll see. Yes, there, up there we'll understand. Then trust in God through all thy days. Fear not, for he doth hold thy hand. Though dark thy way, still sing and praise. Sometime we'll understand. In sin I wandered, talents I squandered. I did not heed my brother, him who I need. Then Jesus found me, from sin unbound me. Now I'm telling the world about his love. I love to sing about our King, wonderful King, and to make his praises gladly ring. He gave his life on Calvary's tree, that we from sin might be made free.
happy to say, I am glad to say, I'm on the right way. I am on the way, leading from dark to perfect day. Unto perfect day, 'tis joy to know this friend of ours. Jesus is mine, that's why I'm telling the world about His love, His wondrous love. Well, good afternoon, friends. Turn to the person next to you and say, it's good to see you back in church. Yonder in glory, we'll tell the story of Christ our Lord. My brother, trust in His word. With saints and sages through endless ages, we will tell the whole world about His love. I love to sing about our King, wonderful King, and to make His praises gladly ring. He gave His life on Calvary's tree, that we from sin might be made free. I'm happy to say, I'm glad to say, I'm on the right way. I'm on the way, that leads from dark to perfect day. Unto perfect day, 'tis joy to know. Only I know this friend above. Jesus is mine, that's why I'm telling the world about His love, His wondrous love. But I love to sing about our King, wonderful King, and to make His praises gladly ring. He gave His life on Calvary's tree, that we from sin might be made free. I'm happy to say, I'm glad to say, I'm on the right way. I'm on the way, leading from dark to perfect day. Unto perfect day, 'tis joy to know. Only I know this friend above. Jesus is mine, that's why I'm telling the world about His love, His wondrous love. Amahan o ginahan, sa Diyos kamo kitugyanan. Bahan di nga di mabayran, kabataan labaw sa Bulawan. Pamilya mo, kumusta na? Pag-alagad, nag-usa ba? Sa pagsimba, kuyog mo ba? Basin bayag, nangawala na. Linaw ang langit, kung pamilya di madala. Malibay ka ba? Sa langit na
sa atong Diyos gianda. Igsuon sa imong gikawilihan, dinhi sa yuta nga pulos kasalanan. Puno sa kagubot o kapagyasan, igsuon dili ni ang atong puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtang. Dito ta ninyo mauban, kauban na Jesus sa langit nga puloy-anan. Ikaw na higugma dinhi sa kalibutan, kay ang imong bandi labaw pa sa uban. Igsoon sultihan ko ikaw, biyain ng tanan, o magtigong tagbahan dito sa langit nga puloy-an. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtang. Dito ta ninyo mauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan.
sa tabang sa Ginoo. Ukon ikaw nagmasulupon, ug nagainusana, hinumdumi nga ginaampo ka. Panganod nagalibot ug daw mabagyuhon, pagtuo mo gianod ikaw masulupon, laungi nga ginaampo ka, ning adlaw ug ang kalinaw umaabot na. May nagampo kanimo sa tabang sa Ginoo. Ukon ikaw nagmasulupon, ug nagainusana, hinumdumi nga ginaampo ka. Kung sa imo pag-ampo, kusog mo na luya, luha mo na nga tagak, nasubukan siya nasayod sa imong mga pag-antos, giampo niya ang ngalan mo sa Diyos. May nagampo kanimo
O karon ba Simana na lang o karon ba mubalik si Jesus. Simana na lang o karon ba mubalik si Jesus. Basig tuig na lang, basig bulan na lang, basig simana na lang o karon ba mubalik si Jesus. Igsoon magandang ta. Kaya pagbalik ni Jesus, haduli na. Daw unsa katampis mga igsuon, kung kita makauban kaniya. Muuban ako
mga tanghaga, makalibog o dili masaktan, dili masaktan ang hinungdan, nganong may dagko nga suliran, nganong napasan sa bugat nga lulan, sama sa bagyo nga dugay muluran. Bagyong unos at umang iantos ang pagtuta, ulayon maniya, pinaagi sa bagyo unos. Ang imong paglaon, kutilang isuon, human sa kasakit, unong namunos, human sa bagyo, may kalinaw na. Hilingi ko ang kagahapon, halos mapuka ang akong pagtulog. Ikuso-kuso, ilang paso sa bagyo, dakong unos ang gisang lumangko. Bagyong unos at umang iantos ang pagtuta, ulayon maniya,
sulanta ang tanang kasalanan ug likayan ta ang tanang kahilayan dito sa langit kalipay maangkon mo ug walay luha mo aga sa mata ko lulun bulawan ang pagalatan mo igsoon ko dito sa langit kalipay maangkon mo ug walay luha mo aga sa mata mo lulun bulawan ang pagalatan mo igsoon ko igsoon ko Sa jutay tuloy anan, jutay bahagi, jutay bulawan, apan sa langit, diin dito nagasidlak. Mga bulawan, ako na ako. Ako may dapit, unahan lang sa puno, kapit na may pagkadaan ugong niya dito kita dili na mawala dalang bulawan paglaktan ko isang kanunay ako magatintangon mga kasakit upang sulay bisang ako walay
Okay, padayon tahigala ato nadungog ang mga huni sa awit nga makapadasig kanato diha sa atong pagtuo o pag-alagad ngadto sa atong Ginoo. So ang tanan karong buntaga ako nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. So akong balikon sa pagpahibalo nga naginusara taron dinhi tungod kay si Brother John dili makaanhi dinhi tungod kay tuwa siya nag-atiman daw sa iyang mama. So, namoy mga mensahe nga inyong ipadangat diri idritso og send sa akong number kang Brother Live aron ato din ang matagad higala atong mabasa aniya ato nang mapadangat ngadto sa inyong minahal sa kinabuhi. So, atong gina-welcome no atong tanan nga mga suki nga mga tigpaminaw nato diha sa Negros Oriental, Negros Occidental, atong mga viewers po diha, atong mga listener follow nato stong live broadcast sa Facebook. So atong gina-welcome ang tanan mga suki nato naminaw sab diri sa Masbate, atong mga viewers mayong buntag nya good morning sa tanang taga Biliran Province, atong tanan nga mga listener sa radio diha, mga viewers sa Facebook, nya tanan sa natong mga listener diri sa Leyte, kamong tanan diha welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang mayong balita. Pasalamatan nato atong tanang mga viewers pod o niya tanan nato mahigala nga nagamit ang mga sound system. Thank you. O niya gipasalamatan mo na mahigala sa dinhi sa atong tulumanon nga gi-share po ninyo ang pulong sa Ginoo ngadto sa inyong mahigala pinagis yung mga lanog nga mga sound system. Salamat po sa atong mga viewers nga nag-share po sa atong nga programa. Tanan nato naminaw diya sa Islas Camotes atong gina-welcome. O niya bisan pa man diri sa Islas Bantayan, welcome ang tanan diya. O niya mga atong mga kabatanunan sab nga gapadulong diha para sa camping no diha sa Ukoy, Santa Fe, Cebu. So hinaut pa ang Dios magauban kaninyo sa inyong pagpanaw, pagnabigar diya sa kadagatan hantod makaabot mo sa inyong destino. Aniya tanan natong mga higalasad nga nagamit mga sound system sa Islas Bantayan, welcome ang tanan mga higala natong naminaw sad sa mga lanog sa sound system sa salingan atong gina-welcome. Mga suki natong naminaw dinhi sa isla sa Hilantagaan, diha sa Islas Kinatarkan, sa Hibitngal Island, Malapascua, Carnasa, kamong tanan welcome sa atong programa. Mainguman sa tanan tumatig paminaw dinhi sa mainland Cebu. Welcome no mga higala nato diha sa Makabukirang Barangay, diha sa Tuburan, diha sa Tabuilan, diha sa Katmon, sa Sugod, sa Bourbon, mga kabukirang barangay diha di naglanog ni atong programa. Kinasing-kasing mo nako higala nga gina-welcome nining sayos kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya mga suki nato naminaw sab diri sa dinhi sa Tabugon no, may buntag sa tanan taga Tabugon, tanan nga taga Bourbon nga nagsunod atong gina-welcome. O niya mga kahigalaan nato nga nagamit o mga sound system diya karon sa inyong mga lugar. So welcome sa atong programa mga viewers nato. O niya tanan nato mga listener diri sa San Remigio. May buntag sa tanan taga San Remigio. O niya tanan nga taga Daan Bantayan, mga tigpaminan to Dios Midilian, o
o na dinis Bugo City. Kutob sa naminaw din atong gina-welcome. O ni atong gipahinumduman ng atong mga pinalangga nga mga listener diri sa Tambungon area nga kung pananglit higala aduna may problema sa inyong motor ay mong kalimot sa pagpangita sa Advent Motor Parts nga naa na nahimutang sa public market sa atbang sa public market sa Tambungon kilid sa highway inyong makita ang Advent Motor Parts yung pinagiyakan ni Mr. and Mrs. Florida o Remy Sigarino. Aniya, ayaw sa mong kalimot higala atong mga tigpaminaw dinhi sa Northern Cebu. O atong mga suki dinhi naminaw sa Northern Cebu sa atong programa. Aniya, doon na mo yung mga association meeting baka fellowship o urban pang mga okasyon. Doon na mo daghang mga bisita. Mahimo nga inyong kontakon higala alang sa tubig nga inyong panginalan kay importante ni ang tubig mga higala ni importante sad nga safe limpyo nga tubig ang among i-recommendar ninyo ang Advent Drops mga higala your safest purified drinking water nga nahimutang kana sa Mohon Paho Norte Daan Bantayan Cebu. Pwede nang matawagan niyo sa 0955 613 2018 o sa 0951-921-5058. Mahimo na inyong kontakon higala o niya deliveran mo ana nila. So atong pangumusta tanto mga higala sa diya sa Bidilien o may buntag sa tanang taga Bidilien nga nagsunod sa atong programa. O niya mga suki natong naminaw din sa Bugo City no ato sang gipahibaw ato maghigala ni sa Bugo City o sa uban pang mga lugar nga kung na problema tahigala sa atong pananaw tungod kay muhanap-hanap na di na kay takabasa di na kay takaklaro nga sunahan ang amo i-recommend ni higala pangitaag duulan ninyo ang Icons Optical Clinic na nahimutang sa ubos sa Gisano at bang sa karaan nga land bank makita nimo diha ang Icons Optical Clinic o niya nasa sila bag-o nga clinic dool na po, likod na po katong karaan nga opisina sa Globe. Makita po yung Icons Optical Clinic o niya at the same time ang Icons Optical Clinic mo po nagdumala nitong karaan nga optical diris Bugo kadtong Biraki Lubitania Optical Clinic. So sigurado yun mga higala matagtagan mo og igo nga panginahanglan sa mata tungod kay computerized ang pagsukod sa inyong grado sa inyong mata. Ano gipanag-iya ka na ni doktora o ni Dr. Konkon Lubitania nga abli na sila gikan sa adlaw nga Domingo kutob sa adlaw Bernes sa alas 8:30 buntag hantod sa alas 5:30 sa hapon. Okay, welcome ang tanano. Kutob sa naminaw karon. Kutob sa nabot sa lanog sa atong broadcast karon. Ato nga gina-welcome ang tanan natong mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Ato na ning sugdan pagbasa higala ang atong mga kahigalaan nga ato nakita din sa screen. Panahon na nga atong pagbasahon ang mga mensahe nga dinhi ato nakita si Nana or Gaymare Kalapuan. Morning Kuya Libby, God bless sa tanang naminaw. Labi na dihas atong barangay sa Mabuli. Okay. Agi ka ni Sister Gaymare Kalapuan. Lanog-lanog runday diha sa dapit nila ni Johnny. Kay naamay sound system ni Brother Eric Sinoy diha nga naglanog-lanog, no? So, may buntag, daghang kayo mga lugar nga naglanog-lanog. Dito po kay Brother Nelson po, ang imo po ditong sound system, lanog-lanog po. Kusog po kayo ito, daghang nakadungog. So, daghang nagamit o mga sound system, meaning ato nga programa sa radio sa nagkalalaing mga lugar tungod kailang gibati nga mura po sila nag-crusade, nagwali sa ilang mga silingan kay namanggoy ginaingon sa Ezekiel 3:18 nga kung dili ta kahatag pasidaan sa atong isikatao mamatay silang way kahibalos kamaturan ang ilang unyang dugo pagkapaninglon dihan nimo. Manang isulti yun ang kamaturan
Unang aron makasulti, bisan sa ilalang mga sound system, ilang ginagamit nga malanog ngadtos mga silingan nila palibot ang pulong sa Ginoo, parang di po sila paninglan daw sa Ginoo. Anian ang mga silingan. Kay mo man giingos Ginoo gud sa Mateo 24:14 na ang maayong balita iwalis tibuok kalibutan ipamatuod sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. So tuyos Ginoo nga una niya tapusa ang kalibutan. Una siya mobalik, kinahanglan ang kalibutan, ang mga nasod na pahibaw sa maayong balita aron poreng kaso og dili ta maluwas malaglag tag maimperno di na ta katulisok o kabasol sa atong isig katao ang ato nalang unyang basulon ang ato nalang kaugalingon nganong wa ta mosunod sa pulong sa Ginoo. So kining atong programa dinhi may gidugayon na ni sa pagmantala sa maayong balita kay kini ang maayong balita nag-start panihigala dito sa karaan nga DYCM dito pa nimutang sa Buwangan Dapit niadtong 2002 nga until now kaloys Ginoo nagpadayon ni tungod kay dunay makasing-kasing sa makaigsunan nga matinabangon sa buhat sa Ginoo financially. Salamat kayo kung gusto mo makigdugtong higala sa buluhaton sa Ginoo dinhi sa kahanginan. So pahibaw alami ay ato ning tabangan ang buhat sa Ginoo aron ang makatawhan aron ang tanan mahibaw sa iyang mga pulong. Okay, ato na ning basahon pagsugod mahigala pagpadayon ni apod si Brother Jake Sumalinog sa Libho po ni pero tuan ni siya sa Dumaguete City. Salamat sa kanunayng pagpray Brother Jix og sa kanunay nimong paghigugma nining atong programa. Niya po si Brother Edwin Otarte, ingon siya ni Amin. Niya po si Sister Delma Pilayo Ando. Niya yung mensahe, good morning Brad. Watching your program. Thank you kayo Sister Delma. Niya regards sa imong Mr. dia, imong family. Tanan dias kumbado, tanan taga Tabugon. Mayong buntag o niya, good morning po sa atong elder dia, si Brother Bandalan. Mayong buntag ni mo bro. Kanya nga to sa nila ni Brother John Lubitanian. Family nila ni Sister Remedios dia. O mga, ang uban na ni sila Sister Remy, Sister Delma, mga radio listener na to ni nga kini si Sister Remedios. Gikan po ni sa pundok nga GMC. Sa iyang pagpaminaw, nakasabot siya din sa programa. Wana hinungdan nga decide sa alam sa baptism mayngon sa Mr. Delma muragikan po ni sa lain po nga pundok sa born again niya nahimo po siya nga SDA. Salamat kayo Mr. Delma. Niya po si Brother Edward Generías nga tuwa ni sa Davao nag-eskwela ni EB Theology. So maabot ting mahimong pastor niya. Good morning Kuya Libby og sa tanang naminaw, God bless. So good morning dong. Kaniato po nakita din si Brother Ronilo Itang, maayong buntag kanimo, kaninyo Brother John, og Kuya Libby, og sa makaigsunang makanunayon naminaw, og sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. So maayong buntag nimo dia Brother Ronilo, ang Dios sab kanunay magapakig-uban kanimo diha sa Saudi Arabia. Okay, ato ta mga higala atong ilion makadiyot no. Atong mga higala nga nag-love, nag-send og heart, unya ang uban nag-like sa ato nga programa. Ato ning basahon arita mag-una sa nagpadala og heart no, nagpasabot nga ilang gihigugma ang atong ang pulong sa Ginoo. Unya niya Celine of Keria, Juan Mingo Goliemas, Jerry Nailon, Scout Ranger Senior, Daniel Jess Flores Arnijo, Edward Generías, Ronilo Itang, Gregorio John Toling Pikit Jr. So may buntag ni mo Brother Junior, Pikit. Lourdes Nolia, Abi Suway Bagyo, niya po si Tikya, niya po si Doktora Roda Likigan, Joan Del Sarol, Jimboy Idar, Ria Katamko Alburo, Liz Livan Elosorio,
KLR Vlogs, Leonidas Tayom Sumalinog, Roldan Bartolata, Delma Pelayo Ando, Jojo Cordova, Edwin Notarte, Jake Sumalinog, Ayan Kevin Dorotan, og si Sister Nana. So, aritas mga kahigalaan nato nga nag-like niya si Brother Rufino Moreno, Brother Ronilo Itang, Elsie Pitugo, niya po tatong sister ng Australia, si Sister Ruth Urban. So, mayong buntag di ba dia Sister Ruth, no? Uban ni Kuya Andre. O niya nila ni Sister Liumar dia, Sister Liumar og ni Abraham. Good morning yung tanan. Niya po Tris Jamin Jaime, Jan Labelco, Silver, Celia Arrogante. May muntag nimo, Ma'am Celia. O ba ni Dr. Bean Arrogante. Niya po si Aileen Pantaleon, Rian Casis, Romel Tumakay, og G. Merced. So thank you kayo. Kanya arita mga higala pagbasa sa adres sa ato nga keypad nga cellphone. Niya say mga pipila ka mga higala na to nag-send og mga mensahe. Niya si Sister Philly Disor sa Dolores, Ormoc City. Mayong buntag, Kuya Libby og Brajon sa tanan diha sa stasyon og sa tanan usab na minaw og nag-view karon. Salamat sa pagbasa, Kuya. God bless. Salamat po kayo, Sister Philly Disor diha sa Dolores, Ormoc City. Anya niya pagid siya mensahe, Kuya, pwedeng play kusong lunlon kalipay by Sadrak. Salamat, Kuya. Sa ilang ato niya ning tanawon og na makita ba nato ni, no? Okay, ato ning tanawon higala ang atong messenger. Kay uban di asa nagpadangat og mga mensahe diri sa messenger, no? Ato ning tanawon. Okay, niya si Alisel Lobiano. Ato rin sa silingan dias mabuli. So good morning nimo, Sister Alisel Lobiano, uban sa imong family. O niya pod ang mga niyasad ang mga kaigsunan nato. Naglantaw po, no? Ang kabangkalan, taga sa youth, usa sila padung sa Hagnaya. Tabok ni nga to sa isla para sa camping. O niya po si Brother Ronilo, nag-send po siya heart. Si Ginny Arama Fermin, maugya po, nag-send og heart. O niya po si Leslie Elosorio. So may buntag ni mo day. Niya po si Brother Jandre Punay, may gabi, may buntag ni mo, Brother Jandre. Niya po ang Sister Nana, niya po si Gina Gunilamos Larisma. So thank you po kayo, no? Ato po nakita si Brother Rufino Moreno, nag-send po siya og heart og kamot nga nag-pray. So thank you kayo sa ato makahigalaan nga nakig-uban karon sa ato nga tulumanon sa kini ang mayong balita nining takna sa sayo sa kabuntagon. Okay, ato ning tanaw ning uban. Okay, mopadayon ta higala ato na ta sa pangutana nga atong tagaan og pagtagad, no? Ay pangutana dinhi nga atong tagaan og pagtagad. Ato ning basahon. Okay, dira atong pangita ni sa inyong okay, sana to ha. Dira. Unsa man ang langit nga inyong gisigian og ingon, nindot bana, basig bati na, basig nindot pa ang among resort ana. Uy, grabe, no? Okay, silang mo po ni iyang pangutana, naabot siya ng nahuna. Pangutana siya, unsa man kuno ni ang langit. Niingon siya din nga, nindot ba kuno na? Basi kuno og nindot pa ang ilang resort. Basi pa kuno nindot na lang resort. Kay siguro og nindot pa yung resort, din lang siya matog langit.
anak na lang siguro siya mapuyo sa ilang resort. Kay, ingon siya, basig, nindot pa ang amo nga resort, ana. Thank you kayo sa pangutana nga gipasupot din sa atong programa. Ani ato nang tagaan og pagtagad mga higala. Og manghinaot ko nga dunay mga makuha nato nga mga kasayuran pinaagi sa balaan na kasulatan. Okay. Dinis balang kasulatan si Ginusos dinhiman sa una. Sayang polimirong pag-anhi. First coming. Katong nagpakatao siya, nagpakamatay, nabanhaw. O niya, mikayam siya nga to sa langit. Masa tuyo ang nami ato siya. Kanya na di gitawag og second coming. Kana second coming, wa pa na mahitabo. Muna ito ipaabot o maabot siya, sumala sa Buhano 9, versikulo 28. Mubalik siya si kaduha. Di na siya labot sa sala, kundi di magaluwas siya dito mga tao. Nganing undang pagpakasala og sa matinguha o nagpaabot kaniya. So ang misyon niya sa una, pagbalik niya, pag-anhin niya sa kalibutan, ang iyang unang misyon, nagpakatao siya para nato makasasala, aron ta maluwas. Nagpakatao siya ang misyon para sa sala. Nga imbes kita'y silutan, kay kita'y nakasala, gitubos niya ang silot sa imo o sa akong sala, kana kung atong tuhuan siya. Niya, may kayam siya sa langit. Nagsaad siya atong tanaw ng Biblia, na mabalik siya. Munang gitawag second coming. Siyang pagbalik, di na siya magluwas sa mga taong nagbuat og sala. Ang iyang misyon, magaluwas siya ni adtong mga tao nganing undang sa pagpakasala. Mga taong matinguha o nagpaabot kaniya. Nang gisulti niya, atong tanaw na kung asa siya karon. Sa Juan 14:2 og 3, ang atong mabasa matod pa sa pahayag ni Ginusos. Akong tuguti kong ako basahon dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga Biblia. Naingon ang 2 ug 3, didto sa balay sa akong amahan adunay mga lawak. Muuna ako didto aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Dili ako mosulti niini kaninyo kundili pakini tinuod. Kung tuan ako didto og makaandam na og lugar alang kaninyo, mubalik ako aron kuhaon kamo, aron nga kun asa ako atoa usab kamo. Sa atong gibasa higala karong buntaga, ingon ato nabasa didto sa balay sa akong amahan. Pasabot as langit kay magampo ta mingon ta nga amahan namo na sa mga langit. Gitudlo ni Ginusos balay siyang amahan sa langit, dinhiman siya nagsulti ani. Siya nga ingon siya nga dunay daghang lawak. Moadto ko, mag-andam ko og lugar para ninyo. Kasi gisaaran ani, kitang tanan. Basta magbag-o ta, mag-usab tos tong kaugalingon. Apil ta ni Sara. Ingon siya nga mag-andam ko og lugar alang kaninyo. So ang gihimo din ni Ginusos karon didto sa balay siyang amahan, nag-andam siya og lugar dapit para nimo og nako mahigala. O nagingon ang 3, kung tuan ako didto o niya makaandam nako og lugar alang kaninyo, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. So ang tuyo din niya nganong mubalik siya aron kuhaon taniya manghigala. Kasi kuhaon ang kadtong mga tao nganing undang sa pagpakasala o niya matinguhaon gayod nga nagpaabot kaniya. So aron ta mahimong usas mga tao nga mabalik ang Ginusos og madala didto sa balay siyang amahan atong undangan ang pagpakasala. O niya magpaabot ta niya, samtang magpaabot magsunod ta sa iyang kabuton, magtuman ta. Kay ang iyang balikan ning kalibutan na dili ang taong masinupakon, kinsa man kadtong tao nga matinumanon sa kaubuton sa manas langit. Kanaingon si Ginusos sa Mateo 7:21, dili ang tanan magatawag kanako Ginoo makasulod sa ginarian sa langit, kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit. Si Ginusos man mabalik kanis kalibutan, siya pa nag-ingon
nga dili daw tanan nagtawag og Ginoo padtuon dito. Daw halos biya ang mga tao ron nagtawag og Ginoo. Nagampo og Ginoo. Tagsara man tayo nagampo giyawa ron. Alabanan Ginoo ang giampuan. Ginoo tabangi ko bisag manghuyab gani mo. Hay Ginoo. Oh, Ginoo lipokon. Ang tanan bang nagtawag og Ginoo padtuon ba dito? Ingos Ginoo sa dili. Dili tanang nagtawag nako Ginoo padtuon sa langit. Kadto lamang nagtuman. Kay daghan mang nagtawag og Ginoo, nagampo Ginoo, nagsimba Ginoo. Daghan nagtawag, nagampo, nagsimba. Pero wa nagtuman sa mga sugo sa iyang amahan. Daghan nagtawag ana nga wa matuman nga naa ba di sugo ang amahan. Naoy, kanang 10 Commandments, kanang about sa Sabbath, sugo na siyang amahan. Ingon sunasos nga ang padtuon sa balay sa amahan kadtong dapit nga diin giandam nako para ninyo. Ang kadtong matinumanon dili kadtong masinapakon ang pangutana. Nindot ba nang dapita higala? Usa na ka syudad nga balaan nga gihulagway gilarawan na sa Biblia mga higala. Ug unsa na kanindot niya nakita ni apostoluan. Kay kining libros pinadayag ginganlan nagpinadayag kay mga butang kanang tinago sa Ginoo nga iyang gipadayag gipakita niya ngadto kang apostol Juan sa pinadayag 21:5 giingon Juan. Isuwat ang imong nakita, ang imong nadungog, kay kini kasaligan og tinuod gayod. So kutob sa nakita ni San Juan, kay murag video ba, giflash iyang mga mata. O niya, kay giingnan sa Ginoo, isuwat ang imong nakita, ang imong nadungog, kay kasaligan og tinuod gayod kining mga butanga. So mahinungdan gisuwat ni apostoluan ang the Book of Revelation, kining pinadayag or gipadayag. So usas nakita niya mga higala, nakita niya ang lugar nga giandam sa Ginoo. Nga tuwa dito karon siya sa balay siyang amahan. Ginganlan ni og dapit nga usa ka holy city, balaang syudad nga mao ang Bago Jerusalem. Ato basaw no? Naingon ang pinadayag 21:2. Og nakita ko ang balaang syudad, ang Bagong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Mauni pahayag ni San Juan kay siya magipakita na ni, nakita ko ang balaang syudad nga mao ang Bagong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gipakita sa Ginoo siya kay after sa 1,000 years ipakanaog bago na alas kalibutan. Karon kinsa may kauban sa dihang ipakanaog ng alas kalibutan? Naa ba na'y tao samtang ipakanaog? O naa sa versikulo 3. Og nadungog ko gikan sa trono usa ka dakong tingog na ingon, tanawa ang puloy-anan sa Dios nauban sa mga tao. Siya nagapuyo ipon kanila og sila nahimong iyang katawhan og ang Dios gayon mao ang magapakig-uban kanila og mahimong ilang Dios. So ang syudad gipakita sa Ginoo ngadto kang apostol Juan. Unsay porma aning syudara? Unsa kanindot kay kun basahon nimo ang bersikulo 6 matud pang San Juan og sa diha og diha sa espiritu gidala niya ako ngadto sa dako og hataas nga bukid og iyang gipakita kanako ang balaang syudad, ang Jerusalem nga naogikan sa langit gikan sa Dios, nga may himaya sa Dios, kinsang kasidlak sama sa batong haspi, hamili nga talagsaon kaayo nga sama sa batong haspi matin-aw murag bildo. Talagsaon nga kahayag gila murag nagsidlak-sidlak ba? Kabantay ba mo anang kantas mga bata nga balay ko sa langit nagasidlak-sidlak? Mao na nakita na sa nuwan. Sama sa batong haspi magsidlak-sidlak, maggilak-gilak mahigala tungod kay naang himayos Ginoo. Pangutan na unsa kay mga materialis ana nga gidapat. So, nun tininyo atong tanawon kay ang pangutan na ba unsa na kanindot kay basig nindot pa kuno ilang resort ana. Atong tanaw na. Kung unsa kanindot kanang syudad na sidlak na. Aro sa tas porma atong basaw 16. Ang syudad nahimutang nga kwadrado,
ang iyang gitason sama siyang gilapdon. O pinaagi siyang barahan, iyang gisukod ang syudad. O kini mga 2,000 ug 400 ka kilometro. Parehas ang iyang gitason o iyang gilapdon o iyang kahubugon. Unsay porma sa syudad higala nga giandam ni Ginusos para nato? Kwadrado, square, parehas yun ha, palibot niya. O niya, ingon niya ito nabasa, gisukod niya kini, gisukod kinis manulunda. Ang manulundas yun nagsukod, ani? Gikutayan, gikan sa palibot-libot yun. Pila man ka kilometro ang tibuok syudad. Ang gilayon, kay gilibutan man sukod. O niya, matod pa din 2,000 og 400 ingon niya, gisukod usab 2,000 og 400 ka kilometro ang nagliko sa syudad. Pinakuha, 2,000, 2,400 kilometers gisukod ang palibot higala. Hilabhin nakuha. Ang pikas lang side sa square, kay imo nang dibayron ang 2,400 ka kilometro higala, 600 kilometers. So ang pika side, 600 kilometers. Imagine na, ikasbugo, padong sa Siyudad Cebu. 100 kilometers, sa to pa, pilon o kaunom ang gikas-bugo to Cebu City. Una ka, makakuha sa pikas lang side sa syudad. Dayon muliko, 600 na po. Muliko na po, 600. Muliko na po, 600 ka kilometro. Labi nakuha diyan ng dapita. Naadahay mga lawak, nga giandam sa Ginoo alang nimo og nako manghigala. Nasa ni paril, kural, atong basahon ang 17. Gisukod usab niya ang paril niini nga may mga kanuman og 6 ka metros sumala sa sinukdan sa tao nga maoy pagsukod dinis manulunda. Pila ka metros higala? 66 kanuman og 6 mga higala. Muna gidakon sa syudad. Aniya, naiuna 18, aritas mga materialis na sab. Ang paril hinimog batong haspe, samtang ang syudad lunsay Bulawan murag bildo. Bildo syudad ha? Lunsay, pure gold mga higala. Aniya, batong haspe ang paril. Atong tanawon og unsay wa ba ni pultahan kini nga syudad. Atong basahon higala ang bersikulo 12, kini adunay dako og mahabog nga paril nga may napulog duha ka mga pultahan. 12 ka mga pultahan. Og sa mga pultahan ani napulog duha ka manulunda. Diha sa mga pultahan nasulat ang mga ngalan sa napulog duha ka mga banay sa kaliwatan Israel. Kada pultahan ay manulunda, 12 ka pultahan diyan ni. Giun sa pagpahimutang kay ngunang 13 sa Sidlakan may 3 ka pultahan. Sa Amihanan sa North may 3 ka pultahan. Sa Bagatan sa South may 3 ka pultahan. Ug sa Kasadpan 3 ka pultahan. Ingon ni anang hulagway sa syudad. Gasidlak-sidlak na ay mga pultahan, mga higala. O ni atong gibasa dres bersikulo 18, ang syudad hinimog batong haspe, o ni ang kural hinimog batong haspe, samtang ang syudad lunsayng bulawan, matinaw murag kristal. Grabe ha? Bililhon kayo ng bulawan oy. Precious nga butang na higala ka ng gold. Okay, karon atong tanawon din sa bersikulo 20. Aritas mga sa paril sa syudad higala, gidayan-dayanan si Ginoo. Manigingon sa bersikulo 19 hangtod sa 21. Ang mga patukuranan sa paril sa syudad gidayan-dayanan sa tanang matang sa batong hamili. Ang nahauna haspe, ikaduha sa puro, ikatulo kalsidonia, ikaapat esmeralda o emerald, ang ikalima sardonica, sardonyx, ang ikaunom cornalina, ikapito krisolito, ikawalo berilo, ang ikasyam topasyo, ang ikanapulo krisopraso, o ang ikanapulog osasinto, o ang ikanapulog duha amatista. Tiyan mo na ha? Ang patukuranan sa paril sa syudad, gidayan-dayanan sa Ginoo, o 12 precious stones mga higala. Grabe ha? Mo din ang hinungdan nagsidak-sidlak ang syudad. Kay matandangan sa himayas Ginoo, mo reflects dito higala sa mga bililhon nga mga bato ngadto sa pure gold mga higala. Muna mo create murag magbangaw-bangaw mga higala. O niya, asa ra kas kumingking
warati ka tumus kumingking ang atong resort pinakanindot nga lugar ning kalibutan na wala nas tumus kumingking sa giandam sa Ginoo higala didto sa langit alang sa mga taong matinumanon sa kaubuton siyang amahan. Way makatumba sana, way makatupong kamahal ana higala kanang 2,400 kilometro kwadrado ang gidakon sa syudad. Pure gold na nga building hinimos Ginoo. O niya, ang iyang mga paril gidayan-dayanan sa 12 precious stones, mga bililhon nga mga bato. Ato pa yung tanaw sunahan. Tanaw na to ang versikulo 21. Og ang napulog duha ka mga pultahan, hinimog napulog duha ka mga mutsya, pearl. Ang matag usa ka pultahan, hinimog usa lamang ka bukmutya, og ang kadalanan sa syudad, lunsay bulawan mo tin-aw bildo. Asa man na kakumparar, ama, kakumparar ka ng imong resort na higala, ang dalan sa syudad, pure gold. Sa may dalan ka, simentor din ang dalan sa imong resort, tiles ba ka ha? Pero ang syudad, lagi anam sa Ginoo sa langit, ang dalan, lunsay bulawan, ang 12 kapultahan sa syudad mahigala, sa pares sa syudad, hinimo og 12 ka klaseng mutya perlas. Grabe ng sudara. O di, makatupong ka ng atong giilang nindot ka ay dinis kalibutan. Wara nas tumoy sa kumingking mga higala. Hilabihan ka nindot, nagsidlak-sidlak, binuhat sa tana sa mga bililhong butang. Atong sa Marihono, ang syudad, pure gold. Ang paril, hinimog batong haspe. Ang patukuranan sa paril, 12 kaklaseng batong hamili. Ang pultahan sa syudad, 12 kaklaseng perlas. Ang iyang dalan, lunsayng bulawan. Pure gold, mga higala, ang dalan sa syudad. Unsa pa yun nakita sa nuwan? Og unya na yun ang 22:1. Og unya yung ipakita kanako ang suba sa tubig nga nagahatag sa kinabuhi nga matin-aw murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios, latas sa taliwala sa kadalanan sa syudad. Usab sa masikadapin sa suba, diha ang kahoy nga nagahatag sa kinabuhi nga may napulog duha ka matang sa mga bunga nga nagapamunga matag bulan og tambal ang dahon sa kahoy alang sa pag-ayos kanasuran niya. Gikan sa tronos Ginoo na ay suba mga higala. Tubig sa kinabuhi. Kanang tubig sa kinabuhi, matin-aw murag kristal. Hinungdan ang tao nga makainom ana katong makaadto dito. Wa nagyoy kamatayon higala kay tubig nas kinabuhi. Ang makatilaw ana ang maluwas sa pud. O niya, ingon sunod, ito nabasa, nakitang sa naman, isig kadaplin sa syudad, isig kadaplin sa suba, diha ang the tree of life. Kahoy sa kinabuhi, nagatbang-atbang na, kay isig kadaplin man suba, nagapamunga kini, og 12 kaklaseng bunga mga higala, ipamunga kini matagbulan. Grabe ha? 12 kaklaseng bunga. Asa magkitag prutas na to diri nga, ang usa ka punuan mamunga og duha ka klase na ay mangga o niya napoy kay mito ipamunga wala tagsar lang po pero nakita sa nuwan kag ipakita sa Ginoo ginan siya isuwat ang imo nakita ang imo nadungog kay tinuod gid kining mga butanga nganong gipakita mas Ginoo aron masayod ta nga unsa nang lugaraha nga iyang giandam alang nato paminawon dagon nato ang awit higalag unsa ni kanindot kining lugaraha atong paminawon no okay paminawa ang mensahe sa awit mga higala. Sa jutang punoy anan, jutang bahagi, jutang bulawan,
sa